Dala sa ako kayo, bay. Atog na, bay. Oh, daro. Bay. Ado. Ado. Saan ka, bay? Ado. Grabe pila ka adlaw na nang labay ba. Bang. Kung pagyapon ni balik sila EJ dire kay mo bayad ng utang ako itato siyang kauban. Grabe gid mga taha be. Pero pati na yung mingawas ang area dire ba murag wala jud siguro yung patato dire. Kailangan na gid siguro ako mubalhin og laing area. Sige lang kay katong tato sa iyang kauban. Siniguro magnangnang gituron. Kay tungod sa taya. Taya sa ako ang talinggab nga gigamit sa iya. Karon mubalhin sa akong area. Kaya para makatirada na putag laing. Kasi mana na dyan nang tato ba? Pati yung kapdusa. Asa ka to si Jeron? Ako di pakita siya ha? Kaya itong amigo itong nagtato ano eh. Paita. Ngod yun na siyang talinggab nga gitaya ba? Ito tuwa to. Pabuto si EJ diri ah. Asa ko si EJ ron, bay? Ako buto gasto ron ba? Manglibre nito sa kuha. Ako ba'y pangitao na to sa mudaog to? Pwede, binakong busuga to ni Agi. Paa sa mga inasal o kuhan, mga limpo. Tinglamia dyan kayo, may makitaan ako to si EJ karon bay. Para mabusog na po kuha, malibre mo pa ni hapon ba? Grabe, tumatapos dito manglibre sa kuha. Bay! Ay, kan bay. Ikan ko dito sa Navy ba, Masayro. Inamang dalan dito. Dap na kan gawas lagi. Ya ganino kay nag-trail ko, nagbuhat og dalan ba. Para wapo ba? Ako yaw, dito awag, hindi mo ba eh? Ipating mo, sila motor eh, awas gasolina na. Ah, kaya na, dagan na gasolina na, tagiyang ng petron. Ah, dala, di ko believe di mo ba? Langan. Sabi ba? Saban, kung sa tutam, nakadaong na buwan klase ito ba? Eh, meron liga. Ay, pa, Kaya, hindi. Tara. tara. Motor rin mo ba eh? Ada na, nagdali man ta. Bili na na. Tara. Litson, taron ba eh? Ako litson ron, lambi kayo. Litson ron. Gago si Undoy ba yun? Ito sa na to. Sa undoy ba eh? Migo na ko ba? Trupa ni mo na? Broken, katong broken tong nagi. Ah. Tara. Wala mo gawa to! Suri ba? Ay! Dagba ba eh? Saan na doy? Unsa din na imong tato doy? Tato ba? Katarog! Ha? Kubag ni! Tanaw daw, gubag ba day? Kagay! Gago mo, gitarog ba? Gitarog na ba? Ay ba ito, ito Oh, mo ba eh? Mo oy. Kubag ba? Lah. Gubag day bay. Ang ikasala dito ba eh? Datingan mo siya kung EG ato ba eh? Unsa man nang naman yung tato? Ah sige lang, naman kailangan man ng balay. Lah. Gamay lagi na doy. Wala pa magod ni Otog. Panetog nang masa. Unsa din na ba eh? Nang lagi na, pula-pula lagi na. Tungod na tong manatuay ba? Tiyang talingga ba? Nagtaya magod. Oo, tama lagi to bay. Ito siguro na ko ano. Pero, otog ka daw doy. Yan na. Utog lang yun. Balik na ko. Eh, butong ko din na. Utog ko ron. Bata ko. Eh, balik ka. Ay mo diri la siguro ko plaster bay kay murag dapli man ni karsada dire. Dagdag wagi diri ron. Diri la siguro ko. Charo bay wagi diri ron magpatira. Yatian, tato ato ba eh? Pusot na lagi to. Ito, ganito ba eh? Otog lagi to, otog to. Sa ligi to. Ah, babalik ka to. Otog na kayo to. Ya, wes kapugos gamit ko oblidad ani. Pugo ko be. Ay, nutog na jud. Iya ten ako go bay. Gaya po di mo ba eh? Tubig inutog bay. Tugay day. Kaya, boy. Lah, labi naman na sa kuha na ay. Tingnan utog. Waktu sige kay lagi. Eh, bag na ba? Wapo, batambalan ginani mo. Sama na nga nagnangnang naman nagmayo. Sakto ba eh? Naku, kailang nga man ng balay. Asa mo na dapit na. Naa, dito, effective dahil na man ng balay. Ah, isa dadon sa tanak dito sa nagkuan doy, siya nagtato doy para makuan ginaniya. Para matanaw niya ba? Unsa di pending sa naon niya rato mo. Ah, sige. Tato na. Dosa dyan na ako. Ano eh?
Ta, Kakaroon sa likuron bay. nara to dito. Bilakaw to. May problema tong tuwa na to. Sige. Asaw? Ano kayo? Bay. Ano ba yung pesta lagi na? Balik na yung kumulkit, bay. Ah, wala, day. Ano ba yung pesta lagi? din eh. Oh, organizing eh. Ay, namin tuyo ba? Ano to? Yung Totoo ba? ba? Galaw-gaway, nagbubag ba? Nagnangnang eh. Ay, katong kita to na ni Agi. Oh, Usaw ng tato nga. Ah, natural din na sabay kay wala na naman muna bayad din yung utang god. wala. Muli ka ni bayad eh. Ay, bantog na po. Bayad pila. Si mana na kayo nito. Mana na no? Ano? Pero Galaw-gaway. lamo koy dai lang ang balay na. Ayan na. Ay, kaila. Oh na. Ay, yung. Ako rin bala, patambal na, kay Piktibo, kaya ako man ang balay. Apo din kayo ng balay. Ay, bahala na. Kasi kaila. Ah, kaya na lang siguro kay manato ang buko dire. Siyahan lang. Asa mo tayo Ah, mong kaila? malapit na mga kuan. Naari to sa unahan, nung sok-sok lang, kaya kita ko man ang balay, mupilo to, bakal sa lubot to. Test. Ah, Pilot to bangang sa lubot eh. Amo. Ana po to kuha. Nala, muli Ana po to kuha. Pero ito gamit sa kuha kay gam. Gaw? Oh, mo ah. Tagok na to gamiton sa kuha. Tago? Tagok lang. Ah, mas power to ya. Power ya siguro no. Sayahan na lang. Kuan? Sunod yan eh, magpatato ka, bayre, mong utang para dili na mangingana yung mga tato. Dito mo po sa mga tato god, mo ako dibayad. Nang na no. Nang. Nang lagi bay. Gawa niya. Ano may Sama dagan na na ni? ni. Yado na to yang man balay kay. Kaya siguro. Tambal, tara. Tara. Tato na naman bay. Bay. Salamat bay sa kuan bay. May bayad utang ha. On. Mo na resulta sa mga tao nga dili hilig ubayad og utang ba. Karma gani. Na, ang taya, ikuyanap na. Kung dili to niya madali. Mukos tugbon eh. Nita na ay asa naman dapit bay layo naman kay ni bay. Ay, Adri sa unahan. Ay, magkabalaka ko rin, bahala ninyo. Dali bay, luya kay ulawas ba? Luya na kayo. Ayun, Taan ni nga. Dere mo ni Derido. Asa? Kailangan ni do. Dalanan eh. Uy, kasaman mo? Nara din dala, no? Ay, dara, Ayun, ay. ay, kinadra, sukat, Adri. Surkat. Surkat. Magaling. Ah, mandapit. Nara, Adri. Nara, oh. Nara, area, Adri, oh. Dere dala Adri, dia. oh. Dere. Oh. Donation lang. Tay Boboy! Tay Boboy! Tay Bob! Tay Bob! Dong, kay sa dong. Asa dong. Asa mong dong ha? Imbes na libang ko disturbuha eh. Kinsa man kon? Oy dong, unsa ba ito mo inyo dong? Tayo! Oy, tay. Ay, gabi, kayo mo na, tay! Ay magduol na. Tay, ako ni, tay! Ako ni, tay! Mua ning apo, tay! Yung sana mga tay, eh! Ako ni! Amen. May gabi, sa'yo mo na, tay! May gabi! Amin mo ba? Amin mo ba? Amin mo ba? Unsa ba inyo? Uy, unsa ba na? Nagluya man inyo sa kauban. Matambal yun ako na, tay, no? Ay, kuan. Igog talinggab. Ha? Igog talinggab. Kalinggab. Oh. Unsa ba na kuan? Kanang paya. Kaya, Kaya, tama Abalo, ka, tay! Kaya! Abalo, ulit ka, tay! Hawag ka, tatay, no? Kalinggab man paya. Kaya, yun, no? Ah, di na patatay, no? Ay, tambal yun tay. Unsa ba na siya daw? Ya tayo. Ano dong mura? Lala na gaya mo sakit dong. Oh, makaya raw ka tambal tay. Ano kay kaya na dong. Tara tay, tambal tay. Bali na, tay. Iya, Di iya, para tay, kuan. ba? Dara dito, nalapas na mo. Dito ra. Dito ra. Dito ra. Ano, bay? Dastar na, bay. Siya, bay. Star bay. Draw. Higa daw. Dire ako bay. Oh, higa, bay. Tatay ako, tatay na bahala si mo dia. Pasensya ra gyud sa kuan dong ha. Mag-duty kay ni Dredong ba. Okay ra kay tay. Nya tay unsa may mga requirements ni tay para makuha na mo ba? Makuha na mo para sa tambal ba kay murag mo kay mga tambal ri oh. Wala jud kay mga tambal Dredong kay na man diri sa kambag. Ana day. Pero wala ko'y tambal diri karon sa itambal na to ani ha. Nya unsa may Tambal ni siya daw tanaw ra ko usab ra ba dong. tanawa bay. Tara, patara din. Tay baga na gid eh. Kung gid daw. Tayo, bay. Ay, sakit-sakit gid dong no. Pila ba? Unsa may angay na tay? Say lang no. Wa jud ko nagdahom karon ba nga na jud ko yung mga customer karon. Wa ba ko kadalag mga documents. Bilin mo to akong kubra nga isulod og botelya. Pero sige lang, ko rin bahala ang gaming nila. Oh, ganyan dong ha? Ganyan dong.
Dong, batay dong, wala pwede nga kung kubra nga gisulod og botelya dong, masig naamoy ana dito dong ba, makapalit mo dong. Kubra tay. Kubra oh, kubra. Tay sakto bay nakaagi ko kay nagkubra dito sa katungkuan ba. Kanang gisulod og botelya dong ha, kanang naa pa sa botelya ba, buhi pa kayo. Oh, sige tay. Na ako nakita nito Makapalit mo tara. na dong. Tara, pauna mo. Dakbo na mo to tay. Oh, sige, Pauna sige, na mo. Sige. Kaya ba dong? Sakit ka na tayo no, nagibiyaan ko niya. Ay ba? Broken day ka. Okay tayo no, broken na kayo patato Adrian. Unsa ka man, utin may patato itong manatuay god. Ay dong. Gigali dong kay. Gigali ninyo, wala na nalala dong. Iduol lima sa kuha. Pero maulian mga ron tayo. Uli ana ay kablaka dong ha. Sige tayo, paboto no ko mga amigo tayo. Pabota dong. Sige tayo. Kada sa ako kayo bay. Yato bro bay. Rabay bay. Go. Dali. Ado, tay ado. Sako bay. Ado. Tingin. Ah. Dugay lang sila dong no. Bay, dara bay. Wanta bay. Tay, dara tayo. Mayo kinana mo. Eh na lang tay, mas mapakan ka na tay. Kubra lang. Kumadlo ka ni. Asa man dali dong? Buhi pa ni dong? Oh, boy pa na tay. Bugnaw lagi ni kubra dong. Naya tay, bakan ka tay. Bugnaw bago gani luno ba? Bago na tay. Kubra gani dong. Kubra gani dong. Ubra gay tay no, mo gay naging napangita ni mo no. Ako maghawa dira. Ano balik dira? Mga daot siguro mo. Kubra gani. Kubra na sa botelya. Kung daot to lang ipatambalan. Pas daot dito sila. Kay og dili pag libat bunalan dito silang unom ba.